karong kabuntagon. Amen. Salamat sa Ginoo. So salamat ko sa Ginoo nga na nagkahiusan na usabtan ni ining kabuntagon alang sa arong pagsimba sa atong buhi nga Dios. So sa delivery nato sugdan atong andamon tong unahon og kasing-kasing para sa opening prayer pagkadadon kini sa alagad nga si Pastor Gideon. Ato ta sa pag duol nga to sa tumboy nga Dios. Ingon ang Ginoo diha sa Santiago, duol kamo kanako ako moduol kaninyo. Ang Dios naghulat kung kinsa tong moduol kaniya, muhalad sa iyang kinabuhi, muhalad sa kusog, hunahunag kasing-kasing sa tanan nga anak kaniya, ug ang gipakita sa Dios sa mga tao nga muhalad kaniya, panalanginan gid sa Dios. Ato ta sa pagampo, pagpasalamat atong pangayoon sa Ginoo ang iyang pagpamuhat sa matag usa. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy pahimugso kanamo sa kalibutan. Dios nga maoy nagpakatao namo nining naong sa kalibutan nga may plano ug naay kay tuyo sa imong pag-atiman kanamo. Imo kaming giluwas gikan sa sala, imo kaming gibag-o ug imo kaming gitudloan aron kami mahimong takos angayan nga muawit, muhalad, mudahig labaw sa tanan, mangayo kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among ginabuhi. Niya kami o Dios aron sa pag-awit kanimo ug mga pagdaig, mga pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa among ginabuhi din imo kaming giatiman, imo kaming gisuplayan. Padayon mo kaming gibistihan, gipakaon ug gipainom walay nakulang kanamo. Tanan o Dios nga amo ang gihalad among tuuhan nga imong gidawat o Dios. Salamat o Dios nga nining adlaw panalanginan na usab nimo ang matag usa nga muhalad ug mudaig mo pasalamat kanimo. Panalanginan na usab nimo o Dios ang tanang tawo nga mutuo, mudangop, maminaw sa imong mga pulong o Dios, mga mensahe nga mo'y mudala namo sa kinabuhing andam sa pag-atubang kanimo. Bless Ginoo ang tanang mga amahan, tanang inahan, tanang mga anak, tanang ginikanan nga niya karon ug sa ako mga kaigsuonan nga nagpatalinghog ug nakighiusa diha sa among paghala diha kanimo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Praise. So spon ko maimbuntag ka natong tanan. Amen. Tanawa ko no ang atong mga katapad nga pakita ang atong mga matamis nga mga pahiyom nga hinukad gyud nga gikan sa atong kasing-kasing ug mahimo imong ingnon nga nalipay kog dako nga niya ka. Isulti jud nalipay kog dako brad sis nga niya ta nga magadaig na punta sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Hallelujah. Nalipay ba ta sa tibuok simana nga diin ang Dios nag-uban ka nato. Amen. Kanunay ta niyang gitipigan. Amen ba? Kanunay ta niyang giampingan, giubanan bisan asa ta. Amen. Hallelujah. Muna nga dili ta magtihik sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ato jong gamiton ang atong mga kamot labaw sa tanan ang atong tibuok kasing-kasing, tibuok hunahuna, kusog atong daigon ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Naguluhan ang ing awit nga nalipay kog dako. Nalipay kog dako kay ikaw ania. Nalipay kog dako kay makauban na sa ta. Nalipay kog dako kay ikaw misimba. Igsoon ka na basta ka na. Pagkaanindot mo kanta. Pagkaanindot mo simba. Kung ang tanang anak sa Dios Adonai panag-iusa. Panagpikil kaliptana. Mahari o taang gugma. Dawata ang akong kamot.
Amahan, diin tibuok simana, ikaw ang Diyos nag-uban ka na mo. Ikaw ang Diyos nag-supply sa tanan namong mga panginahanglan, Lord. Ikaw ang Diyos kanunay nag-atiman, kanunay nag-amping sa among kinabuhi. Busa igsuon ko sa Ginoo, atong awitan ang atong buhi nga Diyos sa kinasing-kasing kung mahimo igsuon ko sa Ginoo. Hatagan na to o kanang pamalandong ang mga awit nga gipaabot sa matag usa nato karon. Nga hantod may kinabuhi, hantod aduna kami kusog, mudayg o mualagad kami mo, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Nahimog soko ni kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsod og sa kalangitan mga bulan og kabituonan imong gipahimutan. Yes, Lord, mga pag-antos ni kinabuhi, mga pag-antos ni kinabuhi imong gipasan. Alam ka na ko sa kahugawan imong gihingloan kinabuhi ko karon. Nahugasan sa hamili mong dugo, sama kanimo kagamhanan. Walay arang makatumbong sa gugma mo. Tapos og angayang pasidunggan ka, hatod may kinabuhi, hatod may kusog, hatod may gininhawa. Sa ngabil ko himayaon ka, hatod ni aga sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Nahimugso kami, Lord, ni ini kalibutan. Tungod kay aduna kay dagkong katuyuan, aduna kay dagkong plano. Ang gusto ni mo, Lord, ang gihulat ni mo, Ginoo, nga kami mudayg mo alagad nga na kanimo, Diyos. Yes, Lord. Nahimog soko ni kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsod og sa kalangitan mga bulan o kabituonan imong gipahimutan.
Father God, sa imong kamaayo. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkabuutan nga Diyos nga among kilagaran. Salamat, Lord, sa imong pasyensya, Amahan, na mao'y makahatag ka na mo, Lord, sa katagbawan, kalipay, kalinaw, sa among kasing-kasing o huna-huna. Dalaygon ka nga Diyos o amo pagikang awitan, amo padyukang simbahon, niining sa iyo sa kabuntagon. Amen. So ato padyong awitan ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Dayon ang awit diha nga ako adto sa langit. Ya, ikaw adto sa langit. Pag moingong ikaw, ato ba nga pwede mong katupad? Amen. Kay sa pulo, sa atong gilitok na pulong, pwede kayo na itong i-action. Amen? Ako atos langit, ikaw atos langit. Ayaw pag-ingon nga. Ako atos langit, ikaw atos langit. Ay, ako atos langit, ikaw unsa ka. Ayaw ha? Kita tanan atig yun sa langit. Amen? Hallelujah! Ako atos langit, ikaw atos langit. Kitang tanan langit. Amen! Ako atos langit, ikaw atos langit, kitang tanan langit. Suso! Sayang chutay kamot, ikaw ay hawak ikike. Tuyot gamay.
Shake your shoulder, hallelujah. Shake your shoulder, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hips. Shake your hips, hallelujah. Shake your hips, hallelujah. Shake your hips, hallelujah. In the name of the Lord. Shake ang imong tuhod. Shake your knees, hallelujah. Shake your knees, hallelujah. Shake your knees, hallelujah. In the name of the Lord. Ilokso ang imong tiil. Jump your feet, hallelujah. Jump your feet, hallelujah. Jump your feet, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your body. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your body. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Amen. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Amen. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Bombahin sa ngalan ni Jesus. Ang yawa, kusog mo dagan. Kay talawan man. Kung musukol ka, kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Bombahin sa ngalan ni Jesus. Ang yawa, kusog mo dagan. Kay talawan man. Sayaw, sayaw! Sayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Hallelujah! Molok, solok, solok, sota, kay luwas na ta. Magdagan, dagan! Magdagan, dagan, dagan ta. Mosigin og hallelujah. Kay ikaw ako sa giharian, maguban ta. Mosayaw, sayaw! Mosayaw, sayaw, sayaw ta. Molok, solok, solok, sota, kay luwas na ta. Mudagan, dagan! Mudagan, dagan, dagan ta. Mosigin og hallelujah. Kay ikaw ako sa ginharian, maguban ta. Kay ikaw ako, kay ikaw ako sa ginharian, maguban ta. Yes, hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa kusog nga imong gihatag kanamo, Amahan. Salamat, Lord Jesus, nga malipayon kami, Amahan, nga nagagamit sa among tibok kusog, tibok pagkatao. Among gigamit, Amahan, para ikaw ang Diyos mapataas, mapasidunggan, ug madaig sa tibuok na mong kinabuhi. Salamat kayo, Diyos. Yes, Lord God. Gipangga minimo, Lord Jesus, matud sa imong pulong. Tinuod na, Ginoo, bila kalibo ang imong mga saad kanamo, sa imong pag-atiman kanamo, Lord. Mao kanay gikuhaan kanamo kusog
ang imong mga saad, Amahan, nga nagpabilin. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Yes, hallelujah. Sa bisan asa pa, Lord, sa aming kinabuhi, Lord. Bisan asa man kami, Amahan, amo jud ka, Lord. Pasalamatan sa tibok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Kay wala o wala kami mahimo, O Diyos, kung wala ka sa among kinabuhi, Lord. Mag-unsa man ni Lord God kung wala ka. Gibili ni mo ang pulong sa Ginoo, Lord. Mao kanay buhing giya sa among kinabuhi samtang naa pa minining kalibutan, Lord Jesus. Yes, Lord. Sa kalisdanan man, Lord Jesus, aduna man mi nasinatian nga mga lain man namong nasalitian, Ginoo, sa matag tagsa na mo kag kinabuhi, Lord Jesus. Dili na mo kalimtan, Amahan, nga moabot man ang mga kabugaton, mga kasakitan, mga pagsulay sa among kinabuhi. Dili na mo kalimtan, O Dios, nga mudangop kami diha kanimo, Amahan. Kay ikaw ang dalangtanan, Lord Jesus, sa tanan namo, Lord God. Ikaw ang Diyos kasumpungan namo sa tanan, Amahan. Thank you, Father God, nga aduna kami, Amahan, nga sa panahon nga aduna kami mga kabugaton, mga kaluyahon, balatian, di kami
kalimot nga naa ka nga mutabang ka na mo, Lord Jesus. Buhi ang imong pulong nagpamatuon, ang imong saan nga andam ka mutabang sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Thank you, Lord Jesus. Sa kaliskanan ko nasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay laing sa piton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, napamation mo ako, o andam ka sa pagsaknan, kanako Ginoo. Lampanan ka, o Diyos kasagop pa. Ang kalinaw among mapatunan, diha lang sa imong iliran, pagkamutan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Sa kaliskanan ko nasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay laing sa piton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod mo, napamation mo ako, o andam ka sa pagsapnay, kanako Ginoo. Lampanan ka, o Diyos kasagop pa. Ang kalinaw among napatunan, diha lang sa imong giliran, pagkabuotan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Gamhanan o balaan ka nga Dios. Gamhanan o balaan ka, o Dios. Gamhanan o balaan ka nga Dalampanan ka, o Diyos kasagugma. Ang kalinaw among nabatunan, diha lang sa imong giliran,
kay Ginoo sa imong pagkamaayo nga Dios nga among gilagaran, Amahan. Thank you, Father God, sa imong presensya, Amahan, nga imong ipabatid sa matag usa mo kag ginabuhi, Amahan. Salamat, Lord Jesus, nga ikaw ang Dios, ang ayan, Amahan, nga hatagan, ug ikaw usab, Lord Jesus, ang ayan nga mudawat sa mong mga pagdaig, Amahan. Kay ikaw ang Dios, Ginoo, ang ayan sa tanan. Ang ayan ka nga mudawat sa tanan mo nga mga pagdaig, Ginoo. Kay ikaw ang Dios, tag-iya sa tanan, even sa among mga kinabuhi. Tanan-tanan, Lord, ikaw ang Dios nagmugna, Amahan. Lord, busa, Ginoo, amo dyan ang giangkon, Amahan, nga wala dyan kami mahimo kung wala ka, kung wala ang tabang ni mo, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, nga di nagpanalangin sa patagusan ng mga kinabuhi, Lord Jesus. Dungog himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingon. Amen! Aray ta sa pagpanglingkod, mga igsoon ko sa Ginoo. So, na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Salamat kay sa Ginoo nga. The way bitaw ta nga mudayeg sa atong nga buhi nga Dios, mura bitaw marilis sa atong mga gipang bugaton sa atong kinabuhi. Kanang sa atong mga kanang gipunahuna nga di or dili makaya pero marilis makaya ra jud. Inaana jud kamay ang Ginoo nga sa iyang kanang ipa-feel niya ang iyang presensya nga nag-uban gid siya kanato niining kabuntago, no? So arita sa laing bahin nga mao ang mo share sa iyang testimony o kadaugan sa iyang kinabuhi nga sa atong igsoon nga si Ate Yinyin. Atong pakpakan atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Ngayong buntag mga igsoon ko, no? Ngayong buntag mga igsoon ko diya sa atong buhi nga Dios. Akong kadaugan diya ato ning pagkuan last 2024 kay 2005 naman data karon 2024 nya ako ang kadaugan katong December, hapit ng December 25, murag dulong December 25 to ato nga time kuan gyud to kanang naman toy balik kuan mo gyud to kanang moingon ko ba nga musadlain kunuhay ko motrabaho kunuhay ko dulong Pasko kay bali day daghang kanang bakante so mo extra ko og bali 1 week. Ang 1 week gikan unta ko mo duty 24 until January 1. Nya atong panahon na nagduwa-duwa sad kumingon ko nga di lang dagway siguro pug ko ay kay kadyo traman nya mahal ang plite. Nya ato pong tungura wala pa kayo to timing pod nga akong bata ato naghubak balik kuan jud to siya pagka 24 mga 23 to siya nga grabe jud iyahang ubo nya ato ring time mao din to atong panahon nga mo duty ko anang adlaw 23 until January 1 pero kay gikan pa siya ng Friday Saturday hangtod Sunday nya mo to nag-observe lagid ko niya wala jud siya kanang kuan ug sa kuan pa mulurang ra siya kadyot sa iyang tambal balik yang hilanat ubo nya kaingon ko dili man to siguro nako bag-o kay kami nami igsuon pod nga hubakon nami mga igsuon nga hubakon nya mingon sila inheritance lagi daw pero wala ra gyud ko ito kay basin og mawala ra sa tambal so until ningon ko ito ampo lang gyud ko nga Lord nga kaning mawala lang in taon niya saron kay pagkatulo ka adlaw wala man gyud nya mo to gingon ko nga pag ikatulo ka adlaw last karong gabi una og mo init gahapon siya pa-check up gid me nya mo tungtungura nga pagka Sunday o gabi wala gimi kasimba ito kusog jud kay yang hilanat mo tong pagka morning na ito nag-decide ko nga magpa-check up me kay di man jud ko katulog sige siya hilak ubo hilanat nya kitang ginikanan di magid nato na malikayang mabalaka nya karon samtang nilugsong ko siko gunahuna sige pugog pangayo og kanang giyas Ginoo ba nga naulan-ulan pag yun to nga Lord kaning amuhang pag
kanang lakaw nga moto ni anak ko nga nakigistorya jud ko sa Ginoo ba samtang nagbiyahe bitaw kanang moingon ko ba nga kanang Pasko niya kanang Lord kanang mag-abot mi dito ba nga safe lang po niya ikabot na mo dito Lord nga kanang dili ra pud mi ma-admit until gikan mi buntag naabot dito laboratory sa ditso nya ang paglabag yun nadagan to mga dengue test nya karon antod na lamang na alas 2 sa hapon kay naaman siya urine wala jud siya kaihi hangtod hapon nagahulat jud mi sa result niya unsay akong gikuan ni ana ko nga Lord ikaw may tag-iyaning tanan Lord so mo tong niduol jud ko dito ingko ma'am wala man jud kaihi ni akong bata ma'am nya maghulat ko ning result magabinan me nya nga akong gipangayo na lamang gitong duha niya ka result nya mo tong siya nga unya ako na lay manghangyo ani sa doktor nya mo tong ampo lang gyud ko nga Lord wala lang untay mga kakulian sa iyahang mga result mo tong nga dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay pag abot ginamo dito hapon na gid pud mi na check up mga alas 4 apit na gabi na pud mi naabot dire alas 4 mo tong ni ana ang doktor nga asang ihi ani ma'am so akong gitubag ko dok saong hapon naman buntag pa mi dire nya di pa man gid siya kaihi okay ra ba siya sige ma'am okay ra kay okay ra man pud iyang dugo sus dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay kitang ina mabalaka maguta kay uso bayrong na mga dengue unsa pa diha so mao to siya ma'am hubak ra gid ning iyaha og plima so mao to naka-decide ang doktor ato nga kanang dili pa gid mi usa pa pulion dayon ana siya ma'am obserbaran sa nato ni ato ning bombahan paaso bali tulo kabuok papaspasan karon kay maskin usa ka buok naglisod man migurot kay dili gid siya sapot nga sapot mutong nahangyo na pugos doktor nga dok kanang siya ma'am ipahurot man ang tulo niya nahangyo na lang gyud ko nga dok naman ko'y nabulay sir sa balay ato lang nako natiwason kay una po ko gabiin na ba nya ulan-ulan na ba mi bata sumotong siya sige ma'am sumoto dako kay ko pasalamat sa Ginoo no kay sa usa ka semana niyang take iyang tambal paaso antibiotic gibless kay sa Ginoo kay iya siyang giayo gid niya iya gid mi giubanan kanunay nga wala gid mi niya pasagde so dako kay dagtabang sa Ginoo no nga duol kita niya samtang natay mga daghang mga problema so ako ipalik ang dungog himaya no diya sa tong buhi nga Dios. Salamat sa kinabuhi sa tong igsuono nga wala gyud imposible sa Ginoo kung moduol kita niya sa umata niya tabang. So arita sa laing bahin nga muhalad og awit o special number para sa atong buhi nga Dios ug panahon kini sa mga Dinoyos family ng Ate Yenyen o nila Papa Binbin ug atong pakpakan atong family nila sa atong buhi. Couple nga naas gawas akong mamala og papalo please come inside the char ala -1 din ilang kuan karaoke bes Kyle Pascal goodness of God ha Hey kanta ko sudah sabok beta Alpha at Omega karaoke. Kita mana ni mah kita boleh sendiri nih.
kanang Dios mga kaigsunan sa mga Dinoyo family uban ni Papa Binbin, Mama Bibin o ni Dainien uban sa ihang mga anak. Nalaygon ang Dios nga nagatiman sa ilahang mga panginahanglan. Maayo ang Dios nga nagtagbo sa tanan nilang gikinahanglan gikan pa sa tuig 2024 hangtod nga misud ta sa tuig 2025 atong nabati dungog ang gibuhat sa Dios silang ginabuhi nga di gidungog gayud sa Ginoo ang ilang mga pagampo. Mao nay usas mga garantiya sa atong buhi nga Dios nga dili gid mapakyas nga sa panahon nga kita moampo niya, sa panahon nga kita muduol kaniya, dili gid ta niya talikdan, dili gid ta niya balibaran. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan ang mga dugang mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Dugang mga mensahe nga may dako kining kalabutan sa matag usa nato kakinabuhi ang mga mensahe sa atong buhi nga Dios nga ato karong patalinghugan. Karon ang ika-duhang Domingo sa bulan sa Enero tuig 2025. So doon na natay nahuman nga Domingo. O matag Domingo gikan sa unang adlaw sa bulan sa January tuig 2025 hangtod nga gihalad na usab nato ang atong kinabuhi diin giatiman ta sa Dios sa unang semana. Kining tanan ginasulat ni sa Dios. Ang atong gibuhat sa unang adlaw, ikaduhang adlaw hangtod nga naghimo tag mga pagdaig pagpasalamat sa unang Domingo nga gihatag sa Dios niining bulan niining tuig 2025. Karon ikadahuan na pong Domingo mga kaigsunan diin gihatagan na usab ta sa Ginoo aron makahalad kaniya. Sa panahon nga kita magahalad sa Dios og mga pagdaig, sa panahon nga kita magahalad sa Dios og mga pagpasalamat, mga awit, pagpasinog sa pagkamayo sa Dios, ang pulong sa Dios nagpahinumdom kanato nga sa matag higayon nga nagbuhat ta niini ginatali na sa Dios. Kay dunay libro ang Dios, libro sa atong mga buhat. Amen ba? Kung wa tay gibuhat, walay gitali ang Dios. Kay ngano man, atong hinumduman nga sa panahon nga kita moatubang sa Dios, mga kaigsunan kos Ginoo, moatubang ta diha sa atong mga buhat. Kung nagbuhat tagdautan, ang ending anak kalaglagan. Hello. I hope ato ning masabtan og aron damor natong masabtan ang mga padulngan sa matag kinabuhi sa tao, ing na imong tapad seryoso ang imong pagpaminaw. Unya ing nang ayaw paghinuktok. Ayaw paghinuktok. Kay ang mga Kristohanon dili na siya maghinuktok. Naa na say pagpamalandong, lahi po nang maghinuktok no kung murag dako kay problema. Wala gyoy murag wala mabati ang pagkamaayo sa Dios. Kalaygon ang Dios mga kaigsunan sa bulan sa Enero o dunay 4 ka Domingo o niya sa bulan sa February doon na po'y 4 ka Domingo. O niya musod dayon ang unang Domingo sa Marso ug anang unang Domingo anang simanahona diha gipangayo nako sa Ginoo nga masit up nato ang Thanksgiving diha sa Pizza City. Kanang Marso adlaw na siyang Biyernes kay kung ako ang gitan-aw kung himuon na tong adlaw Sabado maglisod og uli ang uban kay naapay simba og pagka Domingo. Unya ako po ning gitan-aw mga kaigsunan kung magkakontak ko sa mga musician sa gihulngan, ilabi na ni Pastor Alwin kay siya may nag-lead. Kung okay ang tanang musician sa gihulngan mo kanang mo sit up na ta sa adlaw gyud nga Biyernes, Pizza City. Muna nga gahulat ko sa time ni Pastor Alwin kay siya may mudala siya may nangulo sa musician nga maoy motokar sa ato ang Thanksgiving, sa atong pagpasalamat sa Dios. Unya challenge kayo mga kaigsunan kay nananghid ko dito sa barangay. Dili gyud sa barangay sa nagdumala gyud sa barangay. Challenge kung unsay resulta atong ilang meeting kay ila tong meetingan kay kuan lagi kanang solid. Kabalo na gyud ta solid kay diri. So muna nga ato ra gyung ipadayon ang ato ang pagampo ngadto sa Dios. Kung mosugot og dili importante
malipayon ta nga nagdaig sa Dios sa ato ang anibersaryo, sa ato ang FM station, og sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko, og sa ato ang tigumanan. Gani siguro anang bulana mga kaigsonan, ako nagtuo nga makapabarog na taghaligi og atong pakpakan ng Ginoo ana. Ato gyud ang pangayoon sa Ginoo kay matud pa sa usa ka lagad sa Ginoo nga may naghimo sa himo ni ato ang gitiguman karon mga kaigsonan ingon siya nga uskasimana ra na pastor. Uskasimana ra ng pundasyon kay atong gamiton ana tubo raman. Tubo mas lig-on unya massive unya naasay mga kanang square sa tawag ato bes angle bar, square bar. Muna nga ato ang gamiton. Unya na nato sa pedidos mura og kung imong akong gitanaw-tanaw murag 100 kapin sad 100,000 kapin mahuman gyud tanan 100,000. Unya dili man ta makagasto ana kay dili ta kay kagasto ana tungod kay ato ra man ang dagyawan kana kung atong kasing-kasing willing nga magdagyaw. Kay ato ra man gyud tanan dili man na panag-iyahon sa usa ka tawo kundi gipanag-iya na sa Ginoo. Amen. Kay gihalad man nato na sa Dios ug ang tanang mga tao ikaw ug ako ug uban pang mga tao nga gigamit sa Ginoo aron mobarog kining balay alampuanan, ang Biblia nagsulti gantihan gayud siya. Ina imo tapad kung magbuhat ka gantihan ka. Kung magbuhat kag maayo gantihan kag maayo. Pero kung magbuhat tag dautan dili sad maayo mga kaigsuonan nga maayo sad ang atong maangkon. Muna nga likayan nato ang pagbuhat og dautan. Likayan na to ang pagtanom, pagpugas og dili maayo kay ingon ang Biblia muanay gayo tag bagyo. Apan kung magtanom tag pag pinakamaayo mga kaigsunan muani ta og kaluwasan. Og kinabuhing way katapusan sumala sa gisulti o gitudlo sa Dios diha sa balaang kasulatan. So doon na mo'y gibitbit nga Biblia mga kaigsunan, ablihi ang inyong Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa 20. Ingon din sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 20. Nag-ingon din apan naanabatanan katong naay Biblia. Ako lang gyud tamong hulaton tungod kay usas akong gitinguha nga magdungan ta aron dili kayo mo ma-disturbo sa inyong pagbasa. Importante gyud nga makabasa mo sa pulong sa Dios ingon nga ako usab nagbasa niini. Unang Korinto kapitulo 6:17 naa bang tanan ang tanan nga naa mayong praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Ingon din apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likay ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tao. Walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makihilawason, makasasala batok sa ihang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingong kundili ang Dios gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ipiyong atong mata og atong ihatag atong nauna kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios magampo ta. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy, among gihalaran, among giawitan, among gisimba nining taknaa. Dios nga kanunay andam sa pagigsulti sa imong makatawhan nga moduol modangop kanimo. Bisan asang dapit naa ka o Dios tungod sa imuhang pagkagamhanan. Through your Holy Spirit, through your word, tanang mga nasod sa tibok kalibutan, mahimo nimo ang pagkabot, mahimo nimo ang pagtabang, mahimo nimo o Dios ang pagpanalangin sa ako mga kaigsuonan. Dili lamang sa among kaigsuonan nga niya karon nga nagkayusa. Lakip usab sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoyanan. Naa karon sa ilaha nga dapit o Dios nga nakighiusa sa among pagdaig kanimo, nga nakighiusa sa among pagpasalamat kanimo, sa among pagsimba kanimo ni ining ikaduhang Domingo sa tuig 2025 nga imo gidugang sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios kapadayon kang makigsulti kanamo,
magtudlo kanamo, magpasidaan sa mga butang nga gikinahanglan namong buhaton. Tudloi kami o Dios sa angay namo hang ikinabuhi. Busa amahan, among angkunon ang kadaugag kalampusag panalangin, kay ang imong saa dili gid mapakyas sa mga taong matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong pulong. Himoa kaming madinasigon sa pagkinabuhi niini. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Inay mong tapad, ayaw ka luya sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Importante na atay kadasig. Ang Dios mga kaigsuonan nga nagpahimugso sa matag tao, wa nay lain ikaw na inay mo tapad ikaw ang ipahimugso sa Dios. Lain-lain man tuod ang kahimtang, lain-lain man tuod ang dapit diin tag ipakatao sa Dios. Ang uban dunay na tao sa ospital, adunay mga tao sa Pinoy-anan siguro sa ato ang panahon karon tungod kay illegal na ang pagpakatao sa Pinoy-anan, kinahanglan tuag yun sa hospital. Siguro di gani sa sentro murag wa pa wala no sa hospital gyud. So dunay mga balaod nga ang mga buntis nga mga anak adto gyud magpahimugso sa hospital. Pero kung dunay gyud mga emergency, ang uban na sakyanan o niya ang uban na sa balay o niya ihatod dito sa kung ano muna inana. So lain-lain ta og mga dapit diin ta gipahimugso sa Dios. Pero hinumdumi ato gyung ibutang sa tong kasing-kasing ug atong tabangan atong kagalingon sa pagtuo nga ikaw ug ako way laing gapahimugso kundi ang Ginoo. Amen. Sa dihang nahimugso ta mga kaigsuonan, kaniadto gikan kaniadto hangtod karon, sa dihang nagbasa na tas Biblia, daghan di ay kaayong dapit ang atong kasing-kasing atong kinabuhi, dako kay day kulang sa Dios. Tungod kay dunay mga panahon nga diin kita nahimulag sa Dios. Nakasala kita o gitudluan kita nga mubalik kita sa Dios, ug sa dihang mibalik ta sa Ginoo, nagpabautismo ta. Amen. Kisa may nabautismohan din ito pagpakan ng Ginoo. Sa dihang nagpabautismo ang tao, gipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga dili aron mamimro sa maong simbahan kundi aron mamimro sa lawas ni Jesus Christ. Bisan kinsa katong nabautismohan, ingon ang Biblia, nahiusa na ni Jesus Christ. Ikaw ug ako nahiusa na, not in dili sa karatula, dili sa simbahan, dili sa relihiyon, kundi nahiusa pinaagi sa Espiritu Santo. Ingon din diha sa 17. Pwede ba natong basahon ang bersikulo 17? Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa Espiritu. Diha sa Espiritu kita nahiusa. Dili man tuod nato makita, dili man tuod nato masaksihan ang pinaagi sa ato ang mata, pero ato kining masaksihan diha sa atong mga buhat. Kay ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siya. Ang tanam yung bag-o na. Ang iyang binuhatan kaniadto nga wala kahimot sa Dios, di na niya makitaan sa iyang kinabuhi. Ang mga pinulungan, ang mga sinultihan nga dili kahimutan sa Dios, wala kahimot sa Dios, sa diha nga ang tao nga nahiusa kang Kristo, pinaagi diha sa balang espiritu mga kaigsuonan, dili na niya makitaan, dili na niya madunggan ang mga pulong nga kaniadto dili ikalipay sa Ginoo. For example, ang mga pulong nga dili ikalipay sa Dios, pagpanunglo, pagpamalikas. Yes, doon na pa'y mga panahon nga ato nang madunggan, doon na pa'y panahon nga ato nang malibkas, pero nagdasig ang Dios nga ato nang paningkamutan, nga ato nang mapugnan. Amen ba? Inay mong tapad, pugnan nato. Kaya sa panahon nga mulitok tag mga dili maayo nga mga pulong, hinumdumi kita rapoy mo ani ana. Mubalik na nato. Hello. Munang magbantay ta sa atong kaugalingon. Mas maayo mga kaigsuonan atong i-practice ang pagbantay sa atong kaugalingon kaysa pagbantay sa uban. Hello. Amen ba? Amen? Ay mong tapad, amen. Bantayan gyud nato atong kaugalingon. Kay nganuman, kitaray mo ani sa atong mga binuhatan. Kitaray mo ani sa atong mga pinulungan. Okay. Niingon din mga kaigsuonan, dunay gikinahanglan natong buhaton. Niingon din busa likay ang kalawayan. Sa man mga kalawayan, mga kahilayan, mga buhat nga dili maayo, mga malaway o mga kalawayan nga naa sa kalibutan. O niya, nganong kinahanglan likayan nato na kay wala nay connection ang atong lawas sa kahilayan.
wala na'y koneksyon ng atong lawas sa mga buhat sa kalibutan. Dili na ta mo apil-apil sa mga lihok sa kalibutan. Hello? O niya, ang gihulat anak sa Ginoo, ang imuhang pagkamaisugon nga mupugong. Dapat na kay kaisog sa pagpugong. Dili ka matintal. Aron dili ka matintal, likay ang mga dapit lugar nga naang tentasyon. Sama ni Jose, sa dihang gitintal siya adlaw-adlaw, kanunay niyang gilikayan ang tentasyon pod adlaw-adlaw. Ug sa dihang kanunay gilikayan ni Jose ang tentasyon mga kaigsonan, kung imong lantawon gipanalanginan siya sa Dios. Si Jose mga kaigsonan, kinsay nagbasa sa kinabuhi ni Jose? Nakabasa ba tatanan? Kay si Jose nani ni siya, alang sawa kabasa. Si Jose natawo siya sa kinabuhi ni Jacob. Si Jacob adunay mga anak nga 12 ka mga anak. Lakip si Jose. So dunay 11 ka mga igsoon si Jose. Si Jose gidaog-daog sa siyang mga igsoon. Gibiay siya, gibugal-bugalan siya. Unya wa pagyud mahilo na ang iyang mga igsoon, gibaligya pagyud siya. Before siya gibaligya, gipatay pagyud unta sa iyang mga igsoon. Inana kaingon tang salbahis ang iyang mga igsoon. Nahitabo mga kaigsonan, I hope present ra gid mo diri sa toa. Sa diha nga si Jose mga kaigsonan, gibaligya sa dito si Ehipto. Gihigtan ang iyahang liog og kadina, daw iro siyang giguyod sa mga nagpalit niya. Sa dihang gipalit siya, ang nakapalit kaniya, gibaligya na usab siya dito sa Ehipto, ang nakapalit si Paraon. Kanya nagsugod si Jose og tiglimpios mga salog. Tiglimpios sa CR, katong mga lisod nga mga trabaho, katong mga hugaw nga mga trabaho, mao iyang gitrabaho kay ulipon man siya. The word ulipon, wala siya'y sweldo-sweldo nga nagtrabaho. Lahi ang kanang ulipon, gitawag na siyag slave. Lahi ang helper, lahi sad ang slave. Lahi ang katabang, lahi sad ang ulipon. Ang katabang, swelduhan ka. Pero ang ulipon, magtrabaho ka nga way sweldo, mauna ang kinabuhi ni Jose. Padayon siya nga nagtrabaho sa way pag-apas og sweldo. Pero iyang nabati, naguban kaniya ang Ginoo. Nganong naguban man kaniya ang Ginoo? Tungod kay bisag unsa na lang buhaton sa iyang mga igsoon, dili gyud siya mulitok og mga mati nga mga pulong para sa iyang mga igsoon. Hello, dapat makakaton ta ni. Gibugal-bugalan siya, kung imong lantahon, gibay-biyay siya. I hope mga bata maminaw sad mo ani. Labi na gyud sa mga ginikanan. Please sa mga ginikanan paminaw mo ani para may kapuslanan ang atong pagsimba sa Dios. Ang mga ginikanan, ang mga igsoon ni Jose, nagbugal-bugal kaniya. Gani gibunalan pag yun siya, gidagmalan pag yun si Jose. Gidagmalan. Okay, mo excuse ko kay kuasan ning tawad akong charger para dili malubat ato ang monitor. Malubat to niya. Sige. Okay. Si Jose mga kaigsonan, kung imong lantahon, wa gyud siya mobalos og dili maayo nga mga pinulungan. Wa siya magbuhat og maayo, wala siya mobalos og dili maayo nga mga pinulungan, wala sad siya mobuhat og dili maayo. Ang iyang gibuhat pailob, paubos og pagdaig sa Dios. Sa diha nga kanunay siya nga mapailubon, mapaubsanon, nakit-an sa Dios. O sa dihang nakit-an sa Dios, gitabangan siya. Giubanan siya sa Ginoo. O ang nahitabo mga kaigsunan, gipadato siya. Nahimo siyang gobernador sa tibok Ehipto. Try to imagine, ang usa ka ulipon, ang usa ka tawo mga kaigsunan nga nagtrabaho sa pinakaubos nga trabaho, gihimong gobernador sa Ginoo sa Ehipto.
Ngano man? Tungod kay bisag unsaon na lang sa siya mga igsuon, wala gyud siya mamalikas. Wa gyud siya manunglo. Muna niingon ang Biblia, likay ang mga kalawayan. Likay ang mga dili maayo nga mga pulog, mga binuhatan, kay dunay maayong plano ang Dios. Amen ba? Sa miaging Domingo, naghisgot ang mensahe sa Dios og plano. Kung ikaw, nagbuhat ka og butang, nagbuhat ka ana, doon nagyud kay plano. For example, nagbuhat ka guna, nganong nagbuhat ka guna, bunglay, kay na kay plano nga imo nang gamiton sa pagpangguna. Amen ba? Magbuhat kag pugkaran, tungod kay imo nang gamiton sa pagpaitlog sa mga manok. Lisod man kaayo nga magbuhat ka og pugkaran nga wa kay plano nga maimpaitlogan. Unsa may imuhang gibuhat pugkaran? Para asa man na ay disenyo ra ni? Way kapuslanan. Ikaw ug ako gibuhat ta sa Dios tungod kay dunay plano ang Dios. Gipalit ta niya, gibayran ta niya. Imagine na si Jesus sa iyang pagpalit nato mga kaigsuonan gilangsang siya. Hello. Kinsa may nakasinatig ka ng nasamad ta? Kanang napakong. Nakasway mo kanus amo na pakong. Unsa may inyo hanggi litok ka? Oh, agay, wa dagway stay taya. Ha? Wa dag murag kanang kusog-kusog nga pagkapakong. Kana ganing mapakong nga dili tinuyuan, murag og lami kayong dukduko ng mga nakapakong bitaw. Unya unsa ka gyunang gituyo kag pakong? Ano? Or kanang the word gituyo kag pakong buti pasabot gituyo kang gipasakitan kag tuyo. Murag kana bitong atong kasing-kasing bantayanan kay sa panahon nga atong hinungduman kuno ang mga kaagi nato kaniadto. Sa panahon nga ibin ang atong mga butang kana bitong atong mga butang unsa may mga butang. Like example atong mga pananom kay naa man tas kabukiran ang atong pananom hilabtan og lain. Unsa kay atong gibati? Sakitan ta no? Tinuod yun. Sakitan ta. Pero the time nga kita sakitan, dapat magkatunta sa pagpaubos. The time nga kita nasakitan, dapat magkatunta sa pagpugong sa tong kaugalingon kay nakitaan ta sa Dios. Gimonitor ta sa Dios. That is opportunity nga matrain nato tong kaugalingon sa pagpaubos. Sa pagpailob, yes. Inay mong tapad pailob. Kay kung inani ni siya, kung dili man guta ka pailob, mura tagsiga na siga, unsa may panalangin nga atong maangkon? Unsa may panalangin nga ato ang paabuton? Wala. So unsa may ato adayng pilion? Kanang mapailubon ta, mapaubsanon, or kanang di ta ka pailob? Murag haring na hari ta. Haring gangis. Wa man tay madawat nga panalangin. Tinuod na. Wa tay madawat kung so atong sinultihan pa, wala tay matiti. Wala tay madiw-diw nga panalangin. Kung dili ta kaantigong mapugong sa atong kasing-kasing. Munang ingon ng Biblia, ingon siya busalikay ang kalawayan. Kay damor magutang makabuhat og dili maayo, damor tang dili ka kontrol sa atong kaugalingon. Tama? Tama. Damor nga di ta kabuhat og maayo, damor tang dili nato makontrol atong kaugalingon. Pero damor ganitang makabuhat og maayo, damor natong mapaningkamutan atong kaugalingon, tabangan atong kaugalingon kay nasayod man ta nga dili gayud maayo nga mausik ra ang atong nabuhat nga maayo. Tinuod na. Amen. Now, ingon siya dinhi mga kaigsunan ko sa Ginoo. Tanawa niyong Biblia. Ingon dinhi sa bersikulo kapitulo 6. Kapitulo 6 bersikulo asa man ni? Okay. Kapitulo 6, bersikulo 19.
Wala ba kamo masayod nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo? Nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong lawas, kaugalingon kun dili ang Dios. Ato ning i-deklarar nga kining atong kinabuhi, kining atong kaugalingon. Dili na kita'y tag-iya, ang Dios na. Amen. Gipalit na ta, gibayran na ta. Unya ang plano sa Dios ato ning gamiton sa kahimayaan sa Dios. Unsa man ang kahimayaan sa Dios? Kana bang buhat nga makapalipay sa Dios? Mga pulong nga makapahimuot sa Dios. Kay damor ang Dios mahimuot sa atong mga pinulungan, kita po'y makabenepisyo ana. Tinuod na. Praktiso na to nga nindot kayo ang mga pulong nga mugawas sa atong baba. Mga pulong nga dili makapasamad sa kasing-kasing sa Dios. Mga pulong nga dili makapasubo. Mga pulong nga dili makapabugat sa tan-aw sa Dios sa atong kinabuhi. Kay lisod kayo kung masamaran, masakitan ang Dios. Kay dili siya mapugngan kung siya na'y kanabitang siya na'y masuko. Kabantay mo? Unsay nahitabo sa Los Angeles? Sa ika-18 man siguro to nga Golden Globe Award nga gihimo dito niya, naa dito ang pinakasikat ng mga artista. Sa Los Angeles, California, naa dito ang lugar nga gitawag Hollywood. Kanang naa dito ang mga sikat ng mga artista. Kung naa may mga artista diri sa Pilipinas, ikumpara na sa mga artista sa Hollywood, kumingking rana. But ipasabot, grabe kadato ang California. Imagine na, pila ka bilyon ka US dollar ang balay ras artista? Bilyon ha? Or million, sorry, murag million. 20 million US dollar. Equivalent ta diri pila naman ka bilyon-bilyon siguro. Kung million ang US dollar, 20 million, murag, wa pa ko ka sure, no? Pero dako ng kaayon na eh. At ato kuno ng klarohon be, naaman tay mat dire, 20 million. Murag dili na madala dagway eh. 2 million. Unya times 53. 106 million. Kung wala masayop ang kalkyo. Or ako'y nasayop. Basta kay daghana. Nga, nasunog ra. Pila ka balay ang nasunog. Purot. Tiurota. Imagine ha. Kanang mga lugar nga diin nasunog. Mura na siya og subdivision. Naa siya'y mga karsada. Unya, walay mga kugon. Dili priha diri nga naay mga bugang, naay mga kugon. Natural masunog. Pero sila, kung imo lang taon, pati lubi. Lubi ba nang nasunog or usama na? Murag buli. Ibutang lang nato nagbuli. Nasunog. Imagine na ang buli nga taas nasunog. Tungod sa pagpanamas-tamas nila sa Ginoo. Kay matud pa sa MC, sa ilahang gipaygayon nga 18th Golden Award sa Globe Award nga ang Ginoo wala do kuno nakaambag nila. Wa gyud kuno'y nahimo ang Ginoo, walay dapit ang Dios sa ilang lugar. After 2 days, nasunog o bisag unsa kahaytik ang ilahang mga gamit, wala nila mapugni ang kayo. Andunay mga taong nangamatay. Mao sanay nahitabo sa Brazil. I think sa Brazil. Nga nagparid sila nga ang ilahang giparada si Satanas. Katong dagway ni Satanas nga naisungay, mura pug nakakita sila ni Satanas, no? Unya, after sa parid sa Brazil, siyudad sa Brazil, grabe ang lunop. Grabe. Unang kabantay mo, damor ta nga maglitok og dili maayong pulong, damor nga dili maayo ang atong pagpuyo.
Wala tay kalinaw, wala tay kalipay. Tinuod na. Butang nga pwede raman unta natong pangitaon, puyan ang kalipay. Diba? Wala man na ihikaw sa Dios gani gitinguha o gipaning kamuta na sa Dios nga magpuyo tang malipayon. Kay damor tang malipayon magkabata ta. Ano magkabata ta. Tinuod biya na. Oh, looking young. Tinuod na. Dili kay looking old. Ang plano sa Dios mga kaigsunan, magamit na to atong lawas, ang atong kinabuhi, kay kini templo sa Dios. Usa sa mga pamaagi nga nagpakita nga ato ning gigamit kanang nidaig taniya. Amen? Ni awit ta para sa Dios. Katong mga awit nato kaniadto mga kaigsunan, katong sayaw nato nga murag satsa gyud. Nya napag sayaw ron nga naana-anag maayo. Unsa na budots? Unsa may madawat ana? Unsa may maani anak nila? Wala. Wata makamadngon nga daghan kaayo mga tawo nga nagtuog Dios sa panahon ra nga naay balatian, sa panahon nga dunay mga problema. Pero kung relax gani, daan na gani kwarta, magparty, grabe, walay Dios. Kisa may giilad ang Dios? No, iya lang kaugalingon. Like example kita. Musampit ra ta Ginoo kung 50-50 na. Pero samtang naikusog pa, murag wa ta kayo'y kalipay nga mosimba. Ano man, dili exciting. Pangutana, unsa kahay dangatan nato? Unsa kahay ibalos sa Ginoo nato? Panalangin? No, dili. Why? Tungod kay ang Dios justisya. Unsay ato ang gibuhat, ato nang madawat. Unsay ato ang gibuhat, ato nang anihon. Mo nang damor natong praktisan ang atong kaugalingon, damor nato ning bansayon sa pagbuhat ug maayo. Usa sa mga plano sa Dios mga kaigsunan, motubo ta sa pagbuhat ug maayo. Amen? Diha sa libro ni Paul, diha sa Episo Kapitulo 2, versikulo 10, gibuhat kita sa Dios diha kang Kristo, aron magbuhat kitag maayo. Aron kita magbuhat og maayo. So, mahayra kong dipinsa, mahayra kong pasensya, no? Basta kay Domingo, tindahan, wala, sirado gyud basta kay Domingo. Ya, salamat kaayo. Ay palihog ra kong ingon, nga, wala, sirami, basta kay Domingo. So, inana na siya. Pag oras sa pagsimba, wala gyud abli ang mga negosyo. Naman tay tindahan gamay. O niya, ako nang gipasalamatan ang Dios kay maupo na gihimo nga instrumento maoy arong makapadayon ta sa makapadayon mes diha sa sangyaw, sa pagtudlo, sa pagwali sa pulong sa Ginoo. So dili na to kalimtan ang plano sa Dios, wa gyud lain. Mga kaigsunan, atong magamit atong kinabuhi sa Dios. Amen. Aron damor na to ning magamit, ato ning praktison nga makakat-on sa pagbuhat og maayo, sa paglitok og mga maayo, sa pagsultig mga maayo. Unsaon aron makasulti ta og makabuhat og maayo? Una sa tanan ang pagpasakop kanunay sa Dios. Hallelujah. Ini mong tapad ang pagpasakop sa Dios. Ayaw pagpasakop og kanang relihiyon, kanang karatula. Basi inigtukod nato sa simbahan, mayong may nga mga kuan mi, mga apos mga asana memoro mi ani. Memoro ta ni Jesus Christ. Wala man ta bautismohi sa ngalan sa tong karatula. Bautismohan man ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nganong dito ta gibautismohan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kay dito ta nagpasakop. Kanang mga karatula sa simbahan, compliance ra na diri sa atong nasod. Diri ra na kutob sa atong nasod. Dili na kaabot langit. Kung imong lantawon ang langit mga kaigsunan, walay Sabadista, Iglesia, Katoliko didto. Wala.
ang tuad didto katurang nagbuhat og maayo. Maunsa man ang imong relihiyon, magunsa man ang atong simbahan, pero bati gani tagbatasan, di gyud ta kaatok sa iyang gingharian. Imo nay tinuod. Mga anak batig batasan sa ginikanan. Mga ginikanan batig batasan gatos ilang mga anak. Or batig batasan sa iyang isig kasilingan. Makaadtog langit? Dili. Ang tao nga di kaadtog langit, unsa kaha sa panalangin sa Dios. Hello. Munang ina imong tapad, ayaw palingla. Ayaw palingla. Grabe ka, klaro ang mensahe sa Dios sa Biblia. Unsay giingon sa Biblia? Walay hugaw nga kasing-kasing una-una nga makasulod og langit. Basaha ko no. Gipadayag katapusang libro 21:27. Walay buling. Ang buling umansa nagrepresent na sa bati nga kinaiya. Ang buling ug mansa nagrepresent na sa bati nga mga pinulungan. Muna bitaw nga di gyud nato tugutan nga di ta ka kontrol sa atong mga pulong. Dapat kontrolon gyud nato atong mga pulong. Kay kita ra magi mo saper ana. Kita ra gi mo ani ana gyud. Dili gyud ang lain tao. 21:27. Unsay giingon? Apan walay bisan unsang hugaw? Di ba no? Makakaulaw nga buhat, makaulaw nga mga pinulungan, makaulaw nga batasan. Dili na siguro nako na i-explain kanang unsa nang makaulaw. Kasabot na siguro tatanan, tama ba? Siguro sa inyong pangidaron, mubo pa man kung pangidaron kay sa uban, mas taas mog na sinatian mahitungod ining makaulaw nga buhat. Di ba? Si Brad Moses, usa nang makaulaw nga buhat. For example, sa lawayong pakigilawas, kamo kuno diha, tagsa-tagsaon kuno nato ni, unsa man ang makaulaw nga buhat. Si Dong Albert, unsa may example, tagay may example sa makaulaw nga buhat. Pagpangawat, pagpanikas, pagpangawkaw nga dili atoa. Makaulaw nga mga pinulungan. Kanang murag maulaw ta ba? Ngano sulti man gyud nako. To okay ra unta na. Pero na may mga panahon gud nga bisag nasulti unya bisag nakonsensya unta ta, mura na og dili pa no konsensya. Isa pa ang konsensya og magkasakit na. Tinuod biya na. Mao na mga kigsunan. Ang Biblia nagtudlo unsay mga pamaagi aron makabuhat tag maayo. Magpasakop ta sa Dios. Ayaw pasakop sa dautan. Na unsa may mga makakuba, for example, maayo na taog batasan, inay mo tapad, maayo na gyud kag batasan, Brad, sis. Yes, ato pakpakan ng Ginoo, maayo na tag batasan. Unsa may makapaguba, makapawagtang ani? Unsa may makapawagtang kung maayo na tag batasan? Di ba na natay kausaban, amen? Una sa tanan, sa Domingo, wa gyud tay Ginoo. Mamalikas pa kung maglisod. Nya mamuyag ka sa mga bata, ambot o kunsa, mga pulong nang gawas. Pero wala na nato, di ba? Amen. Siguro ang uban may panagsa na lang, pastor. At least nanay panagsa. Oh. Pero dapat wala na gyud na. Now, unsay makapaguba ana? Unsay makapaguba sa atong maayong kasing-kasing? Unsay makapagubaan niya? Pag maguba nga to ang pagbati kasing-kasing, maguba sad ang ato ang mga pinulungan. Kay si Jesus mingon, unsay naa sa atong kasing-kasing mao nay mugawa sa atong baba. Unsay makapaguba sa atong batasan kinaiya nga nasa atong kasing-kasing. Unang Korinto 15:33. Palihog basaha. Unang Korinto 15:33. Unsay makapaguba sa nindot nga kinaiya. Allah. Ayaw kamo patunto ang mga daotang kauban makadaot sa maayong pamatasan.
Yes, nindot na unta kag batasan. Matidabangon na, mapaubsano na, mapailubo na, nanulti nag mga maayong mga pulong. Uroy ang imo mga kauban. Dautan magbatasan. Manang inay mong tapadlik kay ang mga daotag kinaiya. Likay. Ato ta pagigsuod anang mga maayong tao. Kay nga naman, unsa may atong madunggan anang mga daotang tao? Bay mangutana ko no kung unsay atong madunggan anang daotang tao. Di ba? Puro pagdaot. Puro pagsaway, mga bugiro, mapaitason. Unya, for example, ikaw nay daoton. Unya sige gag pailob. Unya kay imo man kaubang, sige ra po kag kadungog. Damol ka makadungog, hilasan nimo. Mapuno ka. Mapuno ka. Madugay di na ka ganang masimba. Aniha ang mahitabo ana, kan sikas panalangin. Di ba no? Kay kinsa man ang luwason o panalanginan sa Dios, kato ramang ni padayon. Mao na nga akong mga pagdasig kay gitagaan man ta sa Ginog mga ideya o pamagi. Ang ato na lamang gyud ang pag-apply, tama ba? Hello. Ang ato ra gyud ang pag-apply. So kung sa time nga kita sulayan, mauna na time nga mubarog da. Amen? Muli kay ta. Dalaygon ang Dios nga magtabang ka nato, magiya nato, magdasig ka nato, magligon ka nato aron ang mga pulong nga atong nadunggan sa ato karong panag-uban atong makit-an sa atong pagpuyo sa kalibutan. Itong hinumduman, ang plano sa Dios magbuhat kag maayo. Kay the more nga magbuhat kag maayo diha sa atong pamilya, diha sa ato ang pagpuyo, diha sa ato ang trabahoan, bisan asa ta ngadto sa ato isigataw, ingon ang Ginoo, ayaw balusi ang taong dautan sa ilang mga binuhatan. Balusi sila og pagka panalangin. Ayaw balusi og dili maayo ang mga taong dautan, balusi sila maayo. Unsa man ang pinakamaayo nga angay natong ibalos sa mga taong dili maayo? Pailob. Paubos, unya likay. Likay. Ayaw og surang-surang. Ayaw og usay tawagan ng uban? Oh, pakigugoy-hugoy, no? Nguna nga ato gyud ng barugan, ato gyud ng katunan, kita ra gyud makabenepisyo. Unsa may benepisyo? Kita ra gyud makakuan ba? Unsay laing term anang benepisyo? Maka-benefits. Kita'y makaangkon, yes. Kita ra gyud makaangkon. Kita'y makapahimulos. Makapahimulos ang atong kasing-kasing, malibog ka, ang uban, grabe ng bugata, pero kita, grabe ra gyud kagaan. Labi na kung naay mga problema, mga katalagman, ang uban, malisang na. Labi na inigbalik sa Ginoo. Kay matod pa inigbalik sa Ginoo, mga kaigsuonan, panguyapan ng mga tao. Pero alang sa mga taong seryoso ng alagad sa Ginoo, makabarog pa kay dunay Ginoo. Amen? Muna nga likayan gyud nato ang una sa tanan pagbugal-bugal, pagbaybay, labi na sa usas mga kanabitang gibuhat sa usas sa mga host sa ilang gipaisugda nga 18 Golden Globe Award. Grabe kisa ko dili kay ko tig-memorize anang ilang ngalan. Pero tungod sa ilang pagbugal-bugal, after 2 days, duha ka adlaw, sunog ang syudad. Grabe, oy, ngilngig kaayo. Imagine, nadili lang kay ang Los Angeles, California, ang nakasinati sa dihang gibugal-bugalan nila ang Dios. Ang Brazil, katong gilunupan sila. Before, unya kung imong lantawon karon ang mga katalagman, dili na siya parihasan sa una. Grabe na ang katalagman karon. Grabe. Matag karon og unya pila ka libo ang mga matay. Nya katong nangamatay unsa ka to inigbalik ni Hesus. Dili man to sila madalag ampo-ampo, patay na gud sila. Dili na. Ayaw sugot nga ang imong kalag magtuo ka nga na maluwas na kay naay mo ampo nimo. Naay mo ampo para nimo.
maluwas ni atong kalag sa dihang buhi ta nga nangalagad o Ginoo. Inay mong tapad, ayaw undang sa pagpangalagad. Diha sa pagpangalagad mo, sakripisyo ta. Nya ato lang ipakita, dili lang sa pulong, kundi sa buhat. Muna karong Thanksgiving, before ang Thanksgiving, mo sakripisyo gyud ta nga mapabarog nato ang simbahan iya sa Ginoo. Amen? Enjoy ba ta nga makita na to ang simbahan, tigumanan, mga kaigsunan, uban sa ato pong mga kaigsunan nga mo alalay, mo tabang gikan sa nagalaing mga lugar. Anya kita nga naa sa diris lugar, kung naay mga kaigsunan nga naana sa time nga magbuhat na tagsimbahan, kita pud nga na diri, malipay pud ta nga mugahin mo sakripisyo sa atong oras para ato silang pakanon ug ato pud silang tabangan sa trabaho. Ready ba ta sa pagbuhat nini? That is one of the serving sa atong Ginoo. Og ikalipay na sa Ginoo, hinumdumi mo ganti siya na. Amen? Enjoy lang des presensya sa buluhaton sa Ginoo. Magampo ta? Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imong gidasig kanamo, nga imong gitudlo kanamo nga duna kay plano sa imong pagbuhat pagpahimugso kanamo. Imo kami gitudluan kung unsay angay namong buhaton, kung unsaon namo paggamit ang among kinabuhi, kung unsaon namo pagkabuot ang imong mga saad, mga panalangin nga among nakatunan sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming tagaag kadasig nga naa kami kadkugi ug duna kami kalig-on sa pagbarog, sa pagkamainantuson, pagkamapailubon, pagkamaupabsanon, aron kami makalahutay sa pag-alagad kanimo. Safety me kanunay sa imong gahom ug sa imong mga pulong. Pinaagi sa balang espiritu kanunay namong mahinumduman ang imong mensahe. I declare blessing sa matag usa nga niya karon nga magmalipayon kami sa pag-alagad kanimo sa tanang sitwasyon. In Jesus name, amen ug amen. Ingnay mong tapad, give bless ka ni Lord. Bless ka ni Lord. Kung ibalik sa MC. Amen. Na-bless ba ang tanan sa mga pulong nga gipaabot sa iyang alagad? Amen. Hallelujah. So ato tas mga announcement kanang sugod imig practice sa mga bata sunod Domingo kay kanang sa atong Thanksgiving na man na yung mga presentation. Yeah, ako silang praktisan po og sayaw ang mga bata. Kay dali rabya kaayo ang kuan. Ya, kung kita kay mga kaigsuona na to ana gikan sa syudad sa Negros na amo na sila mga presentation. O na Cavite. Ya. Na amo na sila mga presentation so kita may host ana live po kay guwata, di ba? So present sa ta kung unsay kanang after simbaan na unsay flow sa program ana nga maka-present. So magandam-andam no ta kay dali ara ba sa kuan adlaw ni January yang sunod tulo nga Domingo na di madugay February na 1 Marso na, di ba? So dali ra jud kaayo mo na mangandam-ngandam sunod kuan mga bata akong praktisan sila sayaw kay may magitong mo sayaw sila nga naka-memorize kay ma-emphasize man jud nila kung unsa ang mga kanang sayaw nga mensahe sa awit ilang ma-emphasize og tarong. So kuan kanang ang presider sunod kay si Bad Serapen, siya ang presider sunod. Basin sa sunod, si Day Pamila, anak lang kay. Kung di punta, putikang, daghan mang Domingo. Abot na lang tag 2026. Wala man gyapon ta na gamit. Gamit gyapon ta diya sa mga pag-ampo, no? Paluyo sa mga pag-ampo sa mga buluhaton na gipiyal sa Ginoo sa atoa. So, siya ang mo preside dayon. Ang mo halad awit kay ang Tamayos family. Ilaha ang panahon, then ang mo testimony kay si Gao Jewel. No, plakpakan na to ang Ginoo. Hallelujah. So ang closing prayer, Pastor Gideon. Sige no, salamat kayo. Doon na sa ko'y dugang pahibalo ang music team, ako silang klasihan. Kay Domingo, sa hapon, medyo akong gi-arrange gyud ni hangyo gyud ko sa akong mga estudyante sa bisik pastoral nga Huwebes ko magsigi og klase. Kay Domingo murag kuan kay ko, loaded kay ko sa Domingo. Kay gikagbuntag hangtod karon, hangtod hapon.
Nya murag uga ang akong tunlan. Unya sa kuan mga music team next Sunday magklase na ko ninyo. Dili mayo nga igor ta mo nga patudluan sa mga kanang instrument, tudluan gyud ta mo unsaon gyud ang paggamit sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Kay lisod kayo kung dili ta mo tudluan kay ako'y manubag ana sa Ginoo. O niya magamit na ninyo sa inyong pagbarog isip mga batanon. Dili mo basta-basta madala. Di gyud mo madala sa kalibutan. Pag di gyud mo madala, hinumdumi i-bless mo ni Lord. Pero kung magpadala mo, siguro kasagaran madala katura pong dili prepare, dili sangkap. Unya munay ako agyong gipahibalo nga next Sunday sugdan nako og klase. Dili lamang sa instrument kundi sa pulong ni Lord. Amen. Unya si Brad Serapin naka-back up siya kaganina kay gikan sa pagsugod naka-practice. Muna nga si Gaw Albert o Gaw Chuel kisapay mga day pamila gikan sa pagsugod gikan yung pagsugod nga nang nag-practice yuta okay kayo makas-practice ta. Bisag dili kayo madunggan ang tingog ni Brad Serapin, at least nakapagunit po siya. Nakapakurog po sa siya ang microphone. Salamat sa Ginoo niya. Batasanon ra gyud nato ang pagpaminaw og mga awit. Muna usa ka teknik nga dali na tong maapsan ang unsa may mga mensahe diha sa awit makalangit. Niya masabtan dapat. Dili kay tuno ra atong makuha o niya mga pulong wala nato masabti. Kay ang mahitabo magud ana sutoy kay atong tingog pero ang mga pulong barado kay wala man nato sa masabti. So inana na siya. So next Sunday ang mga music team sugod ta klase. O niya ang mga batanon, sugdan nako sila klase. Sugdan gyud nako sila klase, i-disciple nako sila. Kay mao gyud nay pinaka importante. Kay ngano man musulod na sila og relasyon. Kanina ng mga buta, musulod na nag-uyab-uyab, musulod na nag-relasyon, ana. Magtwinkle-twinkle na lang mata og naay mo ingong I love you. Nya tanawon usas mga example si Chare. Si Chare, kung imong lantawon daghan mga gwapo, daghang manghitsuraan ninguha niya. Pero focus sa Biblia. Karon unsa may nahitabo gibless siya sa Ginoo. Si Chare. Muna nga ako silang i-disciple, ako silang tudluan kay makarelasyon sila og dili pareho og pagtuo. Ang mahitabuan na sila ray mabugatan. So ato tas pagpanindog, magpasalamat ta sa mga sa Ginoo sa mga mensahe o mga pulong nga atong nakatunan. Atong isa to mga kamot ngadto sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom niya kami, nagaduol kanimo binayaw ang mga kamot sa pag-aagi o Dios nga imo makita namong kasing-kasing nga magpaubos, nagpailob diha sa imong atubangan. Amahan Dios makagagahom, salamat Ginoo sa walay pag-umuma ka namo sa matag usa nga diin imo kami gitudluan o gigihan sa imong mga pulong nga gikinahanglan namong ma-apply. Salamat o Dios sa imong pag-bless ka namo dili lamang sa espiritu nga bahin kundi sa emosyonal, physical, sa material, even sa financial imo nang gitagbo ang tanan. Mamangha lamang kami o Dios, matingala lamang kami tungod kay duna kay mga panalangin nga imong ipaabot sa tagsa-tagsa. Duna kay mga butang, mga material nga imong isalig ka namo nga dili namo kaya Ginoong makabot apan diha kanimo kaya nimong ipial. I-bless Ginoo matag usa nga niya karon ilang pagpanarbaho ila o Dios nga pagpanegosyo, pagpananom, I declare blessing Ginoo. Dunay mga pabor pinasahi nga imong ipasinati sa tanang matinud-anon bisan pa sa mga kigsunan nga niya karon maingon man sa among kigsunan nga nagsunod sa FM station o sa tanan Ginoo nga nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko pinaagi Facebook Live, Lord. I-bless Ginoo ang ilahang mga income. I-bless Ginoo ang ilang mga pangita, ang ilang mga source of income. I declare blessing Ginoo. Protektado kinis imong gahom ug walay bisan unsang buhat sa kaaway. Sumala sa imong mga pulong nga walay bisan unsang dangan nga imong tugutan. Protektado ang tanan sa imong gahom. Amahan, salamat o Dios sa ibug simana nga imong gidugang. Malipayon ug malinawon kami tungod kay mag-uban man ka kanamo. Proteksyon kami batok sa mga katalagman balatian sakit ug uban pang mga daotang tao. I declare nga kami imong gipahilayo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus. Pinaagi sa gugma sa Dios Amahan, sa pag-iusa sa balang espiritu gikan karon.
Ang tanan magaingong, Kristohan magaingong, amen, o amen. Ay na imong tapad, i-bless ka sa Ginoo pag matinud-anon ragihan. God bless, o happy Sunday. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, musaligtan niya. Gaw, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. God bless, Dekora. God bless.